asa naman ito kung makalaban diri. Ay, gabi ako pinaabot diri ba? Wala may nadayon nung diri ah. Ako mo pinakahawad mo dula diri sa mong barangay ba? Ngi, nakikaila diri nga gahi ang kalaban ngi. Ay, kalaban? Wako kaila ng gahi kalaban nila. Ikaw may pinakahawad nila no. Kabalo ka ngi, nagmahis ako ba nga ako pinakamayo diri sa baryo. Kung sukat-sukat sa pagdulag bilyar, wa pa dyan nakapildi. Ay mo kayo ka, bakit ang napat mo? Aw, pagkawasa, para na ako'y makontra. Koy, naana kita diri sa bilyan sa itong barangay. Nabalitaan ako, naadaw puso kay mo duwa na bilyar. Kaila ko ano oy. Kailan ka? Oo, si Damulang. Damulag dahil pinakakusog ng bilyar diri. O saman, nandito na to. Lagito na ka na, para mapildi rin mo, paborito na kaila. Ang buritong di kay ka ha? Atulad na. Tara. Ang sabi, iray, ginawa na oy. Hala! Ay, mos, inayo mos. Asa man? Ini, ikorta-korta. Sudah niya, sudah. Mos, ulo na mos. Uy, sulod at ako'y. Ini, kwarta-kwarta. Tara, tara. Boss, yula boss. Sa mo na yung nongdong? Mudulag, bilyar daw mo. Majuti ka pagka-clown. Ha? Ang si mo duty clan, huwag kay kabalo. Basta dagang ginigaw-gaw, tirador. Mo na, timailan semua. Di parya si mo ni Ogo, puno kay tagip-tip. Hindi tagip-tip. Gaw-gaw ni, naugar ah. Ako'y, tirador magpasiguro ni. Ay, kadlo anak kuya, kay expire na na. Iuga na ang gaw-gaw anak ba? Isa expire. Nga crispy man eh, kay crispy fry man ang gamit. Ando, bantog ako'y kay wala tukstugo ang liog. Di sa pag kalimahon ng prito kuya, di daw po mo kit-kit anak. Hindi ka mo kit-kit, nga sakto ni timpla. Inum-dumidong, nasa batok ang sarap. Bantog yun na ito, kay gimarinit na yung liog. Ano, kulang na lang paksiwon. Ay, Diyos, ay na mo si dalang istorya diya. Pahingi. Ay, mas. Ay na na. Ay, bayad ay boss na. Dagay may utang ni boss. Ay, kabala ka nga, kimudaog mang kuron bayaran ta ka. Ay, may boss na. Ay, hawa na mga. Burak. Ako'y una burak, boss. Sige, ikaw na burak, partida. Kamu dua, ako isa. Hampugiro, juging tagip-tipon, oh. Burak na. Nagaalat mo sa studio, oy. Ilhan, manikaroon ba? Nakambog ninyo? Stay, wala man no. O, daro. Ini ang kita daw burak ko eh. Gusto ko yan. Isay sa likod ko, isay. Kadaya, isip na. Burak. Hindi na. Sige. Agay. Uy, sorry ko, oy. Sayo, ikong ibastro ka kong ulo. Ayun na lang side ko eh. Ako na lang ang tirador man ko. Dito na lang gagaw. Tugayan yung tira, oy. Nag-love story, mamudra. Tira na. Adi, grabe sugang burak ni mata, oy. Da, tagam nga nung nagpatungot. Ikaw bulak. Ini uno. Tirador kaayaw forma. Ya. Anak ko niya, tulaw. Dos, sunod. Diyos. Dali harap yung diwa madayanin niya oy. Sud. Koy, nasibol na ko, koy. Ikaw na tira ni koy. Banga mandikin itong kalaban, oy. O sige, ako na tira na. Dua bitaw ka. Grabe, o sa kunin mo patirha. Pero sige, tirahi. Tanaw na ito kisila sa bultate gani. Tira, tirahi koy, tirahi koy. Anak koy, gima koy ha, gima koy. Wala, di ka kapili sa mga kaya. Hindi sa tuwang duwa koy. Hala, giwalahan bay. Hala. Ito asya, las bultate. Hala, wala lang kita na silod koy. Ay, tama, kulangan gagaw-gaw. Hala, ganda rin ako yan. Sige, magabaw na to. Ini, kinuon nagbangag. Hindi kuya, hunter pa ng GB suka. Uy, kana. Uy, ano kung ginaingon? Tirador na kana. Patay na gilampo sa gogo. Impas kalon. Ako tira anim. Away ya, sige kay. Uy, shit! Uy, padung sikat! Lalo, padulong ma-scratch ko. Padulong ma-scratch.
Ah,